Kinahanglan ako katkato na ang kapayas kay nga mo putlon kay lisod na kaayo kusog na ang hangin kay bagyo man karon tingali ari pa dong sa sakyanan sa bus nga gidriban sa akong bana. Munang ako ning katkat kay lisod kaayo nga akong banang katkat kay dako-dako manang ingon ko nga ako nalay katkat kay gamay-gamay ko. Unya na ako siyang gihiktan og PC kay pag aron pag kaning putol sa akong bana ako pong birahon para dili mangadto pa dong sa wire na karon giputol na sa gitadtad na sa akong bana kay iya putlon unya ako pod ako na akong gibira kay aron dili siya mo ngadto sa wire nga makadaot noon masangit ngadto sa wire nang na among giputol og daghan salamat sa akong ate sa asawa sa akong kuya nga misugot siya nga kanang putlon namo ang iyang kapayas kay tingali makusog na unya ang kaning hangin unya nga ripadong sa sakyanan lisod na kaayo kay bag-o pa ba taw na napalitan og wheel shield sa glass sa atubangan kay gikuan pud sa manok unya daghan kayong salamat Ate Lizel nga sugot ka bisag sa kadaghan bunga sa imong kapayas nga gitanom sugot ka nga among putlon mag-asawa. Thank you kayo ate sa imong pagsabot unya na nangatagak na daghan kayo anugon gud unta ang kapayas pero kinahanglan man jud kay pertira ba taong mahala ang glass sa sakyanan og salamat lang kay Ate Lizel ug Kuya Dodoy sabot sila sa amo nga tingalig unya na inikusog na sa hangin mungari pa doong sa bus ug lisod na kaayo di para bataw na dugay palitan og glass sa atubangan ug daghan kaayo salamat Ate Lizel ug Kuya Dodoy sa inyong pagsabot namo mag-asawa na amo taong giputulan tulo ka punuan sayang gud kaayo unta kay daghan kaayo bunga unya ang akong langgaman harabain taon magkaning kan-anan wa na tay kanon sa akong langgam nga ana ra ba taon siya magsikaon kanang magsitok-tok sa namo ini kabunta mag-asawa ana siya mo kaning mukaon na ng kapayas hinog na karon na among giputol sorry ka ayo lang gamon saon man kinahanglan man jud namo putlo ng kapayas mag-asawa kay tingalig pag kusog ng hangin ari padong sa sakyanan unya madaot na pod ang glass pertira ba tawo ng mahala unya na daghan na kaayo kapayas ang among giputol among gipamunit na sayang jud kaayo sa nga tanan kay kaning kinahanglan man jud kaayo in taon ug sorry kaayo Ate Lizel Kuya Dodoy nga among giputol ang inyong tanong nga kapayas ug daghan salamat sa inyong pagsabot na daghan kay kapayas no napay mga gagmay unya na para ba nay hinog war pa taw ni kanon ta sa langgam nga kanang langgam nga magsigig tok-tok sa among bintana muna perminti iyang kanon ang kanang hinog daghan na kayong kapayas nga akong gipamupo akong gipamunit na kay ako nang gipundok na ako diha sa mayuta kay ako na isud sa sako ang tanan kay ako lang gipili kay mga gagmay ako na ibilin kay andag ko ra akong pamili ug gipanguha sayang kay nga tanan kay daghan kaayo bunga na unsaon man jud nga kinahanglan man jud nga kaning among putlon kay tingalig ari padong ang tumbas sa sakyanan ug mahal ra pa kaayo ang glass unsaon na lang unya importante man kaayo ang sakyanan unya siguro kung putlo na mga lingsing pa man siguro na dako kay ko pasalamat kay Ate Lizel nga mo ay nagtanom ang kapayas nga sabot siya namo ug ni Kuya Dodoy nagihakot na sa akong asawa kauban sa akong anak ila nang ilabay ang kapayas kay kaning na ipamunit na nila ang kaning mga dahon kay ila na ilabay ug sayang kaayo na usa ka sako ang kanang kapayas ug ang mga gagmay wa na lang namo pamunita wa na lang namo panguhaa ang mga gagmay kay gagmay naman kaayo sa nga tanan na namunit ang akong anak ug akong bana sa mga kapayas nga dahon kay ilabay ngadto sa loyo sayang kaayo ang mga kapayas pero kinahanglan jud kaayo daghan salamat kaayo Ate Lizel.